taliwa nining atong kalisod karon sa pandemic. Awa natay klaro mga trabaho, mga income. Ang Ginoo mi presentar sa atong ebanghelyo karon nga duna di ay siya giandam nga reward or ganti. Ganahan mo? Tagaan mo rewards Ginoo? Ganahan. Sure? Sure. Amay. So, kining reward nga gikan sa Ginoo makatagbaw sa tanan natong gikinahanglan. Igo gyud ba? Igo gyud sa atong gikinahanglan. Basta ang Ginoo na gani mo'y mohatag og reward, dili na pareha nato usahay nga hastang atong amelioration nga ihatag magyaw-yaw pang nakadawat. Kaning pare, muhatag ko pananglitag alawan sa akong sakristan, iniglakaw na dito, magyaw-yaw pa man na, muingom na siya, gamaya ni kadako atong kulikta, mura niya akong share. Paala na sila, libakon na yung pare na yun. Kay di man ko kaigo sa iyang panginahanglan. Pero kung ang Ginoo gani maoy mo hatag na tog reward, igo gina sa atong gikinahanglan. Kay ngano man nasayod man siya sa atong pangandoy kasing-kasing og huna-huna munang tagbaw na niya. Di karon kamo, kumusta man? Tagbaw ba mo sa inyong kinabuhi o naamoy gipangita pa? Naigipangita. Mayroon ka bang hinahanap or wala ka nang hahanapin pa? Oy, kaklaro na inyo mga naon. Nagtap-tap man gani mo sa ato pa nangita pagid in taon mo nga mabuhi pa mo ugma. Uy, sugot na mo kamatay karon oy. Kay kana sang tao nga makadawat og reward sa Ginoo, din agid na mahadlok mamatay. Oh, din agid na mahadlok mamatay. Basta maka-feel na jud ka sa reward nga gikas Ginoo nga naman, tagbaw man ka, satisfied man ka. Kanang tao nga wala ka nang hahanapin pa, maingon ra gid na sila, pwede ra gyud kog mamatay. Di karon, okay ra mo mga matay. Di pa? Sa ato pa, wa mo kadawat og reward gikan sa Ginoo. Kining gawali, okay ra mamatay. Opporting okay ha. Labi na niya daghang ayong Bayranas project. Mahipos dayon ni tanan. Na karon, unsaon man nato pagkadawat og reward sa Ginoo nga kana yung tinuod gyud nga reward gikan niya. Dunay mga tulo ka pamaagi. Una, sa unang pagbasa, niingon ang kaning babae na way anak nga lalaki. Ingon siya, kani ba si Elisa ba? Or Eliseo. Kani ba si Eliseo? Diyos nun man yung kani siya, representative maginis Ginoo, ato ni siyang hatagan og kwarto dinhi, himuan nato siyang kwarto aron makapahuway siya. So ang una di ay manghatag ka, mualagad ka sa mga representative sa Ginoo. Kaning gawali, representative ni Ginoo. O panghatag, una dako agyod ang hogs kolekta. Naa kay reward. Amo na ha? Kana bang manghatag ka, muhatag ka, mualagad ka, muserbisyo ka sa alagad sa Ginoo. Ikaduha, kanang mahigugma kas Ginoo labaw sa imong ginikanan o labaw sa imong anak, labaw sa imong bana o asawa o labaw pagid sa imong kaugalingon. Mao na gihisgutan sa Bible as a gospel. Ana. So karon, kumusta man ang inyong gugma? Labaw pa ba ninyong gihigugma ang Ginoo kaysa inyong bana, sa inyong asawa, anak o ginikanan? Anong lain naman kayo mong tinanawan ako? Kung nahigugma na ka, labaw ang Ginoo, labaw ani nila, congratulations na kay reward. Ikatulo, ang gihisgutan sa second reading, kana bang magpakamatay na ka para ni Kristo? Kay pinaagi kuno sa bunyag, sacramentally namatay na ta uban ni Kristo. Pero gakinhanglan pa na og atong confirmation, mabitan na nga natay konfirma, kabantay mo konfirma. Kami gani dito seminaryo, galibog mi unsay kalainan sa baptism ug sa confirmation. Ngano man gid nang naa man ang confirmation nga maura man ay gihatag yapon panahon sa baptism? Ang kalainan di ay mao kini. Pagbunyag nato, sacramentally namatay ta uban ni Kristo,
pagkonfirma nato mindawat na ta nga magpakamatay ko ni Kristo. Imo na ng personal decision. Kamo na konfirmahan na mo. Mana. Pwede na mong patyo. Oh, okay ra. Mao na siya. Nakuha ninyo ang tulo ka paagi? Dili ganini mabuhat nato wa tay rewards Ginoo. Mao nang magpangita lang gyapon ta. Na siya. Kaning ato karong panahon sa COVID-19, ang tanang tao galisod. Ang mga businessmen, mga dato kay na sila pero galisod sila ngano man unsaon pag-manage ilang business, unsaon pagsweldos ilang mga tao. Ang mga tao sa gagisweldohan nga wala na say trabaho ni samot kalisod, ang iyang kalisod asa man kog kanon. So nangayabo gitang tanan. Ya karon katawanan kay ta dinis atong parokya kay nagproject ta. Atay project. Muna ako, muna sa kong naikulba gamay pastila, no? Mahuman ba ka ng proyekto, ha? Awa na lang sa ko nagkuha na, ikaw San Vicente, ikaw may ingon mag-project ta din kay kinahanglanon mo sa gaito. Ika na lang pangtandog anang kasing-kasing, mahadlok naman ko or maikog naman kong mag-solicit para aning atong project. So sige na lang kong yaw-yaw, nga natay bayronon. Sa tandugo na lang sa Ginoo. So kaning tanan, grabe kayo ang nanghatag nato. Ang atong lista tingali karon murag ni sobra na siguro, hapit-hapit na siguro na moabot og 500 kabuok mga tao nga nanghatag nato dinhi, taga parokya, taga Cebu, taga outside Cebu, taga gawa sa nasod. Siging hatag nato ginagmay og dinangko nga proyekto para nako kini silang tanan makadawat kini silang reward kay nanghatag sila, mura silang nagpakamatay para ni Kristo. Kaya ang ilaw taron kwarta para silang kaugalingon, gihatag pagid nila diri sa pare nga dako na kaigtiyan. Joke. Gihatag pagid diri sa parokya nga para itabang dinhi. Unsa man, moagri mo nako nga kini silang tanan makadawat na nig rewards. O ato silang pakpakan kay nakadawat silang rewards. Congratulations sa tanang benefactors o donors. Advance congratulations sa muhatag pa. Na siya. Pero niining daghan kay nang hatag, doon na lang ko i-share ninyo nga duha ka ng hatag kay nakapahimo silang humble nako. Grabe gyud nga humility. Unahon nako ning una, nahitabo ni last week. Last week kay kani bag-o naman ning si Manaha. Ang una, usa ka tiguang sa edad mga 74 years old, 6 years nga nag-suffer sa cancer. Karon bedridden na, maglisod na gani kuno og tabi og tarong. Ang iya na lang buhaton, magsige siyag paminaw aning atong gi-upload nga misa. Nya tingali na inspired siya, nakadungog siya nga doon natay project. Gisugo niya ang iyang katabang nga ipakontak ko, nya ipakuha ang iyang donation. Pero dili dito silang balay kay masakiton man siya. Bedridden. Kana gyud kanang stage 4 naman, cancer. Nya ipakuha mo to ni takes nako ang iyang sinaligan sa magkita ta father. Ko sige kita ta akong pick upon. Nako dili nimo pwede ihog sa palang sa island father. Magkita lang ta kay ipadritso man gyud hatag ni ma'am nimo. Ana. Di kita nami pagdaga na mo ngadto ingon nako kani labing dako ani 5,000. Kay tan-aw sa nako dito pag abot niya gasakay ra sa gabal-habal. Nya gasinulobran ka na bang wag sinilas nako so padir mo ni gihatag ni ma'am gitunulan ko niya og kanang eco bag nga medyo bulingon sa gnaong inako na gipakapinan pa yung Skyflix ay kay naganing kuan man nga bugdo-bugdo man di pagkuha nako usa ka bundle nga tag 500 10 bundles in one bundle 500 bundle baka nang ikan gid sa Central Bank nya 10 ka buok pila man na. Hindi mo ka maong mo. Sige. Wala mo din. Ning hatag ang iyang ma'am og 500,000 cash. Cancer patients, wa mi magkaila. Wa mi magkita. Ning hatag siya terminal stage na. Wa ba ni maigo sa giingon ni Kristo nga magpakamatay? Kalimtan ang kaugalingon o kini siya makadawat kinig kinabuhing way katapusan. Ang ikaduha nga akong i-share,
Dili gyapon ni taga-ato. Kato akong gisya dito taga-ato, dito nato taga-parokya. Ang kani ikaduha, kaila gid mi ani. Magsige ni sila tabang nako, dili ni sila dato. Di ginato matawag dato, matawag lang nato og middle class. Naasa sila project, nahibaw ko nga lisod kay siya. Kaya ang ilarong papa naas ospital. Balik-balik sa ospital, dako kay sila gasto, minilyon ang gasto nila. Ibaw ka karo sa ospital, niya naapagid sa first class nga hospital. Na lisod yun. Sige silang hilak, kaya di sila patuon sa ospital, close family ties, pero di sila kabisita, magsigi na laghilak, purtig yung goal lang. Nakadungog yapon siya nga na ako'y project, ningon siya, na manday kay project, wala lagi kaning sulti, na kuy utikot, maikog ko ninyo siya, unsa maro inyong kinahanglan, adik, ako nalang sa diyong sustini ag sulti. Mutan naman, pero ako ayaw, nahibaw ko mutabang ka, pero ayaw lang. After 30 minutes, ingon siya, naami ikuan, agree mi sa akong bana nga modonate mi ninyo, nako pila man, siya ako lang niyang i-forward kay direct lang ako og butang sa imong bangko. Pag human siya ako nang gibutang sa imong messenger ang confirmatory nga kuan sa bangko receipt. Pagtan-aw nako ang na-credit sa atong bangko 1 million. Di mo pata. Nakaingon ko kining mga tawhana taliwa sa ilang kasakit midunit og ingon aning kantidad nganhi sa atong parokya, unsa ka ang reward nga ihatag sa Ginoo nila? It must be very, very great. O ang ilang kalipay, bisag taliwa silang kasakit, for sure, padutlan sa Ginoo o kalipay ang iyang kasing-kasing. O kining ni donate og 1 million, nakig-chat siya nako gabi nag-istorya mi, sige siya hilak. Sige kong explain niya about the Word of God, Word of God, Word of God. Siya nga ko kong papa, Father, dili naman gud makadungog namo, niya wa ko dito. Musamot na kanang di pa jud kay siya kadungog, di pa kay katabi, musamot og kasakit akong bation, may lang tato magka-istorya mi. Niya di ko kaadto, pertiging sakitan ako, isultis Ginoo. Karong buntag, text siya na ako, ni-text na lang, siya, nakatawag ko og nagka-istorya gid mi sa akong papa. Nakadungog na siya nako og niingon siya, I'm okay. Purti niyang lipaya nga nagka-istorya sila. Di ba? Kadako na ng grasya. Wa di mo na mo kanyo siya. Kana bang ingon ana ba, di ba? It can satisfy the heart. Og hibaw ko na pay daghang ihatag ang Ginoo nila. Mao ni ang tinuod na pagkamanggihatagon, nagiingon sa Ginoo, higugma ako labaw sa imong amahan, inahan og sa imong mga anak. Ang magmahal siyang kaugalingon kawad-an niini, ang magwagtang siyang kaugalingon tungod kanako makabaton niini. Nakaron panahon aning pandemic, unsa may atong gikinahanglan nga masatisfy ta, nga mawa ning COVID-19. Unsa may gustos Ginoong atong ipanghatag sa atong isig katawo, nga kanang out of our comfort zone or mo travel ta og extra miles. Unsa man pahatagon tas Ginoo sa iyang gasa nato, unsa may kinadak-an iyang gasa, gugma. Manghatag ta gugma bisan pag nasakitan na ta. Mas nindot nga manghatag ka og gugma sa nagkapasakit nimo. Di ba? Nya kamo manghatag mo ana. Oh, panghatag kanang mga pusmo diagnaong taga-igugma, kanang sige libak nimo taga-igugma. Ikaduha, manghatag ta og mga properties nga makaayo sa atong isig katawo. Properties sana tangible, intangible, fixed or sa tunang usas counting, current, mobable. Ipanghatag basta ilang gikinahanglan. Kana bitang sige na kog balik-balik karon nga kung pananglitan ang imong silingan naglisod og agi padaki ang ilang agianan gub-a ang imong koral. Panghatag. Ya, manghatag mo na. Kana extra mile na. Unya sunod panghatag og pasaylo, forgiveness adtong nakasa nimo. Panghatag. Panghatag yun.
Katapusan, panghatag og kaluoy sa mga taong makaluluoy, labi na gyud mga binilanggo o kanang mga homeless. Panghatag og kaluoy. Kining upat lang usa, misyon ni nato. Papas kining pandemic. Mapapas gyud ang pandemic. Dali ra kining wagtangon sa Ginoo. Oh, sa tuyo nang ihatag, gugma. Sunod, properties. Sunod, forgiveness. Sunod, kaluoy. Kaluoy. Sige, kadtong muhatag, manindog ta. Ang di muhatag, panguli mo. Birthday ron ni San Juan. Kung mag-birthday mo, mag-celebrate bang tibok kalibutan? Wa mo'y ayo. Ngano man nga si San Juan, mag-birthday siya, mo celebrate mang tibok kalibutan. Si Jesus kung mag-birthday, mo celebrate mang tibok kalibutan. Kung si Mama Mary mag-birthday, mo celebrate mang tibok kalibutan. Ngano man na? Ba mo kibaw? Ako nangutana ra masagkuan pero wa man sa ko kibaw. Unsa man sila? Kuan ba sila? Presidente ba sila usa ka sikat nga nasod? Gamhanan ba kay sila? Gamhanan pa ba sila sa ato ro mga leader sa DOH nga mao'y nagsigi og tudlo nato unsaon pagkumbat ning coronavirus? Gamhanan pa ba sila sa taga China na hapit na mo zero ang ilang virus dito sa corona? Unsa man? Mga igsoon, mangutana sa ako ninyo, makatubag mo na amoy premyo nga usa ka sa hakong corona sa langit. Dili coronavirus. Pila na edad ni San Juan karon? Bana-bana lang. Pila edad? San Juan ba? Ga-birthday maron siya. Siyempre, ato ganang subayo ng edad. Pila may edad? Way nakatubag. Alo, ay kayo mustanan. Si San Juan, maguwang lang og 6 kabuwan ni Jesus. Kay pagmabdos ni Maria, 6 naman kabuwan ang tiyan ni Isabel, ang mama ni Juan. Nag-agaw ni si Maria og si Isabel, manag-agaw sad si Jesus og si Juan. Nya 6 pa kabuwan ang tiyan ni Isabel na mabdos pod si Maria. Ana, sa to pa, ang edad ni Jesus karon kay mao man kuno ning tuig nga atong gigamit, mao man ni ang pagsugod sa edad ni Jesus 2020, mao sad ang edad ni Juan, pero maguwang lang siya 6 kabuwan ni Jesus. Gyapon mo ayo. Ipaog gikan karon hangtod sa December, pila man kabuwan be? Di ba December 25 man natao si Jesus nya karon? O di wagi din mo magunahon na. So, nganong gipistahan man ni sila? Si Jesus, si Juan, ang mahal nga birhen. Tungod kay gihimo silang modelo sa atong simbahan, diha sa ilang nahatag nga contributions kalibutan. Na kini di ay bata, kada bata nga maumol sa tiyan sa inahan, kaluwasan dahil na sila. Salvation. Matod pa sa unang pagbasa, sa giumol pa ko, sa diha pa ko sa tiyan sa akong gidahan, gipili na ako. Sino nang gana? Sunaa pa lang sa tiyan dahil ang bata, gipili na nas Ginoo aron mahimong magsasangyaw og tig sabwag og kaluwasan, dili tig sabwag og coronavirus. Yan ito mo, nakamurong galing ko dinhi sa diha pamustiyan sa inyong mama, gipili na mo sa Ginoo. Nito mo na. Ako gipili sa ko. Oh, mao ning nakawali ko ron dinhi. Pero gikumot pa kong mama kay katulo naman kong anak. Gihasulan na to sila kay tulo na kabuk anak. Nya, porti pag yung pobriha nila, gikumot pa ko, awa mo'y Paris Priest din nga Father Siano. Dito rat akos kamot sa akong mama, gikumot o gilabay sa basurahan.
Ug daghan kay karong mga inahan nga mikumot sa ilang mga anak, nipatay sa ilang mga anak sud sa tiyan kay gatuo sila nga kani tsambara ni, kani sipyat gini, kani siya unplanned gini, kani unwanted gini. Ang tanang bata nga naumol hinumdumi maghatag yun og kaluwasan. Way tsamba na, bisag gi-rape pa ka, nya namabdos ka, kana hinatag ginas Ginoo. Bisag ang imo pang kaugalingong amahan ang nag-rape nimo, namabdos ka, kana hinatag nas Ginoo. Kadaghan diyang wa gi-rape, kadaghan diyang nagminyo, kadaghan pari kaning kuan, wa man mamabdos. Porting paningkamot. Nga naman, kay ang pag-umol og bata sod sa tiyan sa inahan, iya ra ginas Ginoo. Way tsamba, wa dihay sipyat, way unplanned. Nya pa din kuan man ko, gi-rape man ko. Buot kag ana iagis Ginoo diha. Kinsa may nakatugkad sa gahom sa Ginoo. Sa iyang kabubuton o sa iyang plano, mo nang moingon ang Ginoo, my plan is different from you. My way is not your way. Mao na siya. Unya, kani si San Juan, ato ning subayo gamay ang kinabuhi, sa dihang giumol na siya sa tiyan sa iyang mama, sa wag gani maumol sa tiyan sa iyang mama, pag-announce pa lang sa anghel, duna na'y nahitabo. Nisupak man si Zacarias, wa man mutuo si Zacarias sa gisultis anghel nga mga anak magmabdos ang iyang asawa nga tiguang na kaayo, nya siya sad tiguang na sad kaayo. Di ba? Ako, unsa man ko sa inyong tanaw, tiguang dili. Tanaw nga. Kana si Nanay Janing, unsa man na siya, tiguang dili. Kinsa man ron namong duha, makapamabdos pa. Sa inyong tanaw, ako, makapamabdos pa ko. Testing eh. Tiguang nga kayo, karista tayo buhay dili, makapamabdos pa eh. Mayon ka, lisod na padera yan. Mauto si Zacarias, nakaingon siya, unsaon man ako pagtuwa day mong gisulti. Ingon ning anghel, di kam tuo. Karon maamang ka. Matag supak nato sa planos Ginoo mga igsoon, labi na gyud og ang iyang plano bahig bata. Nya mo supak ta, siguro gid tang naay kasakit. Naa gid tay automatic nga punishment. Kining coronavirus karon sa akong paminaw, ug dili gini nako paminaw lang, conviction gini nako, ug ang kaning tanang kasakit sa kalibutan karon, gawas lang aning coronavirus na pamaydaghan, kaning mga cancer, daghan kayo, mga kidney failures, mga kaning failure sa kasing-kasing, kaning mga mata nga nangabuta na, kining diabetes nga way hunong-hunong, kining patay, kining ato rong siging inilugay aning gahom, pinatyanay. Kining tanan, pulos ni siya bunga sa atong pagsupak-supak sa plano sa Ginoo, kinsay pakatawhon, pilay pakatawhon nga bata sa kalibutan. Ang abortion karon mag-average og 50 million kabata or abortion cases kada tuig sa tibuok kalibutan. 50 million. Gitan-aw na karong update sa coronavirus, ning abot na og almost 9 million ang cases. Unya mga naa na sa mga pila na toy nangamatay ato? Mga 2 million na batong patay? Or 3 million na batong patay? Sa tibuok ng kalibutan ha? Pero ang abortion 50 million. Layo pa kaayo, no? Layo pa kaistanan. Porti na tong supak-supak. Muna, ang una gid natong himuon, openness to life. Kung gusto ta nga maluwas ang atong kinabuhi, higugmao nato ang kinabuhi ug ang planos kinabuhi. Plano ba sa Ginoo nga ako mopaanak kog babay? Karon ba nga pari nako, plano ba na sa Ginoo nga mopaanak kog babay? Posible. Ngano may mamong dili? Unsaon man ako pagkahibaw nga plano ni Ginoo? Unsaon ako pagkahibaw? Kung mo pakita ang anghel sa Ginoo nako. Maingon siya, Pader, pamabdos ini. Maingon na ko, your will be done.
Di ba? Pero basin sa plano sa Ginoo nga dili sa ko upamabdos og babae. Kinahanglan sa ko nga mahimong celibate. Sama ni San Juan Bautista nga wa magminyo, sama ni Jesus wa magminyo, sama sa mga apostoles nga wa magminyo, ug ang minyo nga apostoles ug disciple ni Kristo mibiya sa ilang mga asawa aron mo focus sa pagsangyaw sa maing balita. Basig plano sa nas Ginoo, your will be done. Muna sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo ang plano sa Ginoo sukad pa ni David hangtod ni Jesus. Nya si San Juan Bautista dako kay role didto. Ang role ni San Juan Bautista, nga mao sa netong role, ang pag-andam sa dalan nga agian ni Jesus. Siya may kaluwasan, ang ato ang pag-andam ra. Kamong mga ginikanan, andaman ninyo ang dalan ni Jesus sa kaluwasan padong sa inyong mga anak. Ayaw andami ang inyong mga anak og cellphone, internet, computer, kanang mga gatas nga sige no anang naang bakba, sige tingal anang bakba anang mga gatas nga sagunsa na lang na mga mahalon. Ayaw ninyo andami sila og mga college assurance plan, kanang mga insurance para lang gyud maka-eskwela. Ayaw nagandama. Andama ang inyong mga anak nga kamaong mudawat ni Hesus kun ang grasya ni Hesus musod na nila. Unsaon man, ihumol ang inyong mga anak diha sa pag-ampo. Immerse them in prayer. Maubitan ng the family that prays together stays together. Kaluwasan. Pag-ampo. Sige yung ampo. Ako, namatan akong buot. Si mama, papa, magsigig ampo. Bisag si mama magsigig latos namo, ighumag latos, magampo. Nang dugo ang among dunggan og kinusi diri, pero ighuman luhod, rosaryo, ighumag rosaryo, latos na sad. Kay kung pulos pa lang to latos, why rosaryo, di mapari si Siano. Di ba? Hindi man mumutuo, nindog na ta. Kining atong ebanghelyo karon mga igsuon, gipatin-aw gyud ni Hesus kinsay makasulod sa langit. Klaro na gyud kay ba kanang wa na gilipod-lipod, gihimuan pa gyud niya example. Kamo sa inyong paminaw karon makasuod ka og langit. Tubag. Tubagal lang ko yes or no. Mura gani kagaduda nang no. Saman makasuod ka og langit. Kusga? Nay, kung yes, pero nanagana, no? Kani kang nagwali, makasuod ka ni langit. No. So, unsa may makapasud na tos langit, ingos Kristo, dili tanan, nagsangpit, kanako, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang naminaw og nagtuman sa akong mga sugo. Kana ra gyud, simple kayo. Matag supak nato sa sugo sa Ginoo, impierno dayon ta. Matag tuman nato sa sugo sa Ginoo, langit dayon ta. So kada adlaw mag-check up gid ta. Mao bitan na nindot nang gitawag nato og examination of conscience, inigdayon natong katog. Mag-examine ba mo sa inyong konsensya, igdayon ninyong tog? Kana bang maghunahuna ka ba unsa may gibuhat nako karon in relation sa akong bana, in relation sa akong asawa, in relation sa akong anak, in relation sa akong ginikanan, sa akong igsuon, sa akong bayaw, sa akong umagad, sa akong ugangan, ngadto sa akong silingan, ngadto sa akong mga barkada, didto sa akong opisina, unsa may akong nabuhat ron Lord? Nya mangayo din ka sa Espiritu Santo, Holy Spirit, pahinumdumi ko bi unsay akong nabuhat karon, nakatuman ba ko sa sugo sa Ginoo o wa ba? Amo kuan din na mubaha din nas imong hunahuna ang imong gibuhat ka imong mangikusmuran imong bana ganihan tungod lang kay wa kaniya ingnang I love you, ana sayay impierno na ko to sa Hinoon. Pagkasunod ningon sa kang I'm sorry, say salamat langit di ko sa pagdaing tog di kablit imong bana imong manggiwaklis, ay patay ko ato impierno ko, ana ba, di ba?
Di mo motuo. Example ra ko nagod. Mao na importante kayo nga mahibaw ta unsay sugo sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ay hari nga gihisgutan si Senado o Nabucodonosor nga misulong sa Jerusalem. Pero ang hari sa Jerusalem mao si Joachim. Joachim. Unya gahapon gihisgutan nga kadto si Hezekiah na hari sa Jerusalem, gisong sad siya sa hari sa Syria nga gada og 185,000 soldiers, mga sundao. Ningon dayon ang hari ngadto sa Ginoo, Lord, ikaw ra gyud nagbuot, hibaw jud kang nagtuman ko sa imong kabubuton. Niya ni song na ni siya nako. Nya unsay giingos Ginoo, ayaw ka balaka, di na siya kasud bisas pultahan lang sa kanini ang syudad. Dili gani siya kagamit bisag usa ka udyong sa iyang pana. Pagkagabi ato ang 185,000 nga mga sundao nga misong gipatay sa Ginoo. Karon unsa man nakalahos yugsong si Nabucodonosor unya nailog pagyud ang tanang mga gamit sa templo, nabihag ang tanang tao hastang hari. In short, nagunob ang syudad nga giingon unta sa Ginoong, ibilin ko kini para sa akong pinanggang alagad nga si David. Bisan pag-isaad na sa Ginoo nga iyang ibilin, di niya ipabuntog og kaaway, naguba gyud ang maong templo, naguba ang maong syudad, nabihag silang tanan. Ngano man to? Tungod kay ang hari nagbuhat og sala atubangan sa Ginoo. So kani di ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, mao di ay sad ang pagtuman nato sa atong saad sa bunyag. Usas mga saad sa bunyag, pero nagtuyok ra diha, ningon dayon, isalikway ba nimo ang sala aron mabuhi ka sa grasyas Ginoo? Unsa may imo isulti? Isalikway. Kana. Nya kamo karon, nagsalikway mo sa sala. Wa mo isa. Oy tubag oy. Binyal-binyal mo diha. Ang atong pangutana, naa ba mo isa? Na, kaning gawali na isa. Na, sad. Wisag wa ko musulti kay bawo na mong daan. Nakaron, nakasa man dayta. Unsa may itong buhaton? Magsigi gitag pangayog pasaylo. Unya, matud pa sa gitudlo niyang amahan namo, magsigi tag pangayog pasaylo, pero magsigi sa tagpasaylo sa mga taong nakasala nato. Kana lang, tumana lang na. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Wa na, papas na atong sala. Pero naalay usa ka tawo nga imong dumtan or imong kalagutan, bisag magsigi pa kag simba dinhi, bisag magsigi pa kog dupa-dupa diri isig pare, pero gadumot ko sa akong isig kapare, nawa ko tagai sa saktong bahin sa kolekta, kana siguro gyud kong maimpierno. Or nag-ilog ba mi sa sekretary? Joke. Or nag-ilog ba mi sa madre? Ana, jealousy, envy, nya maglagot dayon, linibakay dayon, kana perti ginang makapaimpierno nato. Kamong mga ginikanan, siging pangusi anang anak, pamalikas, hapak anang mga anak, siging pamuyboy, gadagko lang ang inyong mga kaon, may pangbaboy kay maihaw, kamo di gyud mo maihaw, di mo mapuslan, kana mga inana ba? Ayaw, impierno gyud mo ana. Siging panaway anang iyang bana nga palahubog, ana. Ayaw. Higugmaa. Siging pangigian ng kabit. Ayaw, higugmaa ang kabit. Pasaylua ang bana, higugmaa ang kabit, pasayluas ang kabit. Ngayon sa, buhato na ninyo. Nangahilom na mo. Matod pa ni Kristo, ang tao nga nagbuha, naminaw sa akong pulong, unya dili magbuhat niini, murag taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Inighapak na sa bagyo, sa hangin o sa baha,
matunas kini. May lang day mo dinhi magsigigingon, Lord, musimba jud ko nimo kada adlaw, Lord. Di jud ko kahimo, Lord, nga di ko kasimba nimo kada adlaw. Karon, do na may niadto sa inyo nga porting pobriha, sigahon og mata, daghan kay patik. Gusto mang adto mo puyo sa inyo kay wa na siya balay nga kapuy-an kay mga 20 siya katuig sa prisuhan. Karon pa siya nilaya. Unsa man, pasudlon o papuyon o dili? Di igay nimo papuyon, di igay nimo pasudlon, padong nakas impierno. Kay ang sugo sa Ginoo pasudla sa inyong balay ang way balay. Yan ingon des Kristo sa Matthew chapter 25. Wala ko'y balay, dumuduong ako ug imo kong gipadayon sa inyong balay sud sa gingharian sa langit. Daghan kay nato maimpierno aning pulunga kay igihan kay tas atong balay, kusog kay tang possessive kay tas atong balay, private property, no trespassing, possessive kay tas ato kunuhay mga properties dinhi sa kalibutan. Mao na nga sa unang pagbasa gihulagway sa Ginoo nga ang Ginoo dili possessive sa templo, gipagguba niya ni Nabucodonosor. Dili siya possessive sa iyang mga pari nga mga buangon, gipabihag niya ang mga pari, apil na ang hari iyang mga asawa. Daghan na ba itong asawang paria naman katong haria. Gipabihag, dili possessive ang Ginoo. Ngano man dinhis kalibutan kinahanglan biyaan nato ang tanan. Biyaan ang tanan. Unsaon man pagbiya? Gamita ang tanan nga nias kalibutan aron sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong sakyanan aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong balay aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong kwarta aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong kamot, ang imong mata, dunggan, ang tibuok mong lawas, hastang imong abilidad ug ang imong intellectual IQ o sana intellectual capacities and capabilities aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Daghan kay ron mga doctor in theology nga nahimo ng mga atheists. Daghan na ron mga pari nga nagsuporta na sa mga taong way pagtuo sa Ginoo. Apil ng mga obispo o uban pang mga kaparian mo nang gagsigi na mig-away karon mismo dinhi sulod sa simbahan. Kinsa may mahukom namo? Ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Karon sige tag feeding aning niang mga mga biktima aning mga isikyo o guban pa diha. Yes, nindot kay nastanan. Wa bata managlalis tungod aning paghinatagay karon og amelioration og kaning niang mga ayuda. Dili bata masuko kung ang tao nga atong giadto wa mag social distancing, wa pagyoy masking, sige pag hinikapay, sige pag tungit, di ba ta masuko nila? Uy, tubag. Ako, di araman sa kudris kumbinto, bahala mo diha. Misa lang kung mga matay mo. Di bitaw. Ayaw, karang ang sugos, Ginoo, higugma, gintanan. Higugma, hasta ng kaaway, hasta ng dili mutuman sa imong isulti, higugma. Sigig alagad-alagad og simbahan, sigig misa, nya kusog kay muyaw-yaw, kusog kay masuko. Wa mo'y ayo. Pamiya mo dinhi kay ngano man dugay na mong natugyan sa kamot sa yawa. Muna ang nagtuman sa akong kabubuton og naminaw og nagtuman sa akong mga pulong matud pa ni Kristo, maurag yun ang makasulod sa langit. Way buang-buang nga makasud sa langit. Kinsa ang buang-buang para sa Ginoo? Ang mga taong sigig paminaw, sigig sangpit niya Ginoo, apan wa di ay magtuman sa iyang kabubuton. Na siya. Nindog na ta mga dili buangon. Dunay gipresentar ang ato karong pagbasa o ang atong ebanghelyo nga pulos gyud lisod. Lisod kayo ayuhon ang leprosy, ang sanla. Mao na nga nag-antos og maayo ang sanlahon.
ang kahimtang sa mga Israelita sa dihang nabihag sila sa Babylonia, nabati nato giunsa paggunob ang Jerusalem, giunsa pagtorture ang hari nga miaksyog Ikias, gigawngan sila maayo sa hari sa Babylonia, Nabucodonosor. So lisod sa kaito pagsulbad ang maong kaulipnan. Pupareha sad kalisod sa kaulipnan didto sa Ehipto niadtong panahon pa sa panahon nila ni Jacob, nila ni Jose. Pero ang Ginoo pulos gyud na ay solusyon aning tanan bisag unsa kalisod. Nya ang solusyon sa Ginoo simple ra kayo. Ambot kining ato rong COVID. Saon ito pagtawag COVID-19, Novel coronavirus, bisag unsa itawag na to ani. Mga hapit naman unom na ka. Hapit na mo unom kay January 30 man to nagsugod ang kuan ginato din action. Awa na mo unom na karong 30 Hunyo. Nya lisod ni sayon. Lisod. Porting lisura. Way usa na to ani bisan pag unsang harias tibuok kalibutan igo ra ta magyaw-yaw diha sa kaning internet nga oy kuan man ni pero sa tinud-an ay on the ground lisod sa mga kuan ay labi na gyud sa mga nagtrabaho, mga negosyante, mga providers ba lisod kay ni aka na no mga bata kay dagandagan ra man ang mga bata ang pari huwat lang mamig naay mo hatag na mo kay disan mo hatag patay sa musgaba kami huwat lang mi dire lingkod ana pero kamong nangita kamong nang inabuhi wa magpanglingo-lingo so nang kanang ECQ na sad din as kalabang sunod border di nakakalabang ikas barangay ninyo ngadto sunod barangay na ay mga military mura na hinuon tanig mga kontra sa balaod. Napay COVID nga magsigig sod na tong di makita, di apagyoy makita nga porting istrikto ha. Lisod Pero ang Ginoo do nagyapoy solusyon ani. Nya sayon ra kay niya buhaton ang kanabitang lisod kay nato, sayon kay buhaton sa Ginoo. Ang Ginoo di gid niya lisod-lisorod. Wa gid nas planos Ginoo nga lisod-lisoron ta. Gani si Kristo may deklarar gina, come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest. Take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. Kung ang ato ganing kinabuhi sayon o gaan, pasabot ang Ginoo mao'y nag-atima nato. Kung ang ato ganing kinabuhi bugat o lisod, ang nagahom nato mao ang yawa. Nakaroon pangutan-on ta mo kinsa may nagahom ros kalibutan. Oy tubag. Ang Ginoo. Usbo na ko ha, kung ang Ginoo mo ay magahom nato, ang atong kinabuhi sayon o gaan. Kung yawa gani mo ay magahom nato, ang atong kinabuhi lisod o bugat. Nakaroon kinsa may nagahom sa atong kalibutan. Ang yawa. O ganong nahitabo man ni siya. O atos ang tanawon ang history sa mga taong nagtuos Ginoo, matag higayon nga mopalayo sa Ginoo pinaagi sa pagsupak sa iyang mga sugo, magkalisod-lisod yun. Parihara na bang mopalayo ka sa mekaniko, din ani mo ipa-check up imong sakyanan bisag unsa pa na kabranyo nya din adjud ka mo mohimo sa kanang ilang gihimo bang schedule sa regular check up imo ginang supakon tanan tanan gyud ang tanan gisultis mekaniko imo ginang supakon unsa may mahitabo nimo magkalisod-lisod gyud ka moabot yung panahon nga maglisod gyud ka pero mosunod lang gyud ka tambag sa mekaniko imo ginang sundon unya gamay nimong problema konsulta day kaniya sayon og gaan ang imong pagdaas imong sakyanan nga sakyanan palang gani na unsa na kaning atong kinabuhi nga daghan kay ni siyang aspito makita og dili makita muna ang kuwang day nato karon mga igsoon mao ang pagsunod gyud sa Ginoo
Kining atong pagsimba dinhi dili unta ni kutob lang sa pagsimba. Ano bang tubag-tubag? Hapit magisan mo di manubag. Magtutok ra mamuspari, magsige tingili mo analyze nga science father karon wa pa baka ni COVID o na ni COVID. Ana. Mukalawat nakakuani di na. Di man mo manubag, sige na kong pangutan. Liktor bitaw na to diri akong inatubag ter ingon ni siya. Kinahanglan di ko motubag pa dir nako. Aw imo day kong himoong buang ani sige pangutan way motubag. Mura kong nangutanas buwan. Akamo dia, inyo mo kong himoong buang mo say mangutana ko. Di mo tubag. Nya mingon sa mo, ngano sige sa pangutanan gahumili man ka diha. Ambot lang. Bote mo suguon ko sa Ginoo. Pasangin lang ding Ginoo ba. Ana ra ko na siya. So karon mo paduol tas Ginoo. Unsa titubag nato sa Salmo? Unta makasulti ang akong dila. Kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Sus nindota paminaw no. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Grabihan ano? Kinsa may gasulti ani? Kadtong nabihag didto sa Babylonia. Kay murag di na sila kakita Ginoo. Wa na sila'y mga hari, wa na sila'y propeta, wa na sila'y halad sa templo, wa na tanan. Pero unsa may gisultis mga buotan nga mga Israelita, di gyud ti kakalimtan Ginoo. Unya kung ila man kong torturon, ila man kong patyon, kay di na gyud kapahisgutan. Hinaot unta nga dili makasulti ang akong dila, pasabot doko lang, way tingugay. Kuwat na lagkanus apat yun. Di ba mo na gisulti ni amo sa nagibuhat ni Kristo? Gitorture siya bayo? Wala. Di siya mutingog. Pero ang iyang kasing-kasing siging offer ngadto sa Ginoo. Nakaron, kamong mga asawa, kung ang imong bana magsigig kulata nimo, nya mao ni imong tima dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Gikulata kas imong bana unsa may isultis imong dila. Og moingon ka pisti kang buanga ka ana. Unsa man na nakahinumdom pa ka Ginoo ana? Wala. So may pagmaamang ka. Mapariha kang Zacarias na wa na mo tuo sa Ginoo nga mamabdo siyang asawa da naamang lagi nipilit iyang dila siya lingagnag dinaynon siya katabi. Ana. Nyaron ko ng pari, pakiton og siksi kayo. Unsa may isultis pari? Wow. Pag may pari, wow. Ay, bahala mo diya. Pero may ng pari, hi Lord. Mura ba na yung term ni Reverend? Kusugay siya na, hi Lord. Ana ni siya tingali, hi Lord, magpa-ordin ko, dili. Amat nga nung magsige ni siya, mo sa tingali, kaya rin siya kalimot sa Ginoo. Ana. Ang tinuod nga paghinumdom sa Ginoo, mga igsoon, maugyod ang pagbuhat sa iyang mga sugo. Nga ang tanan natong buhaton matag adlaw, ato yung hinumduman kung sugo ba ni sa Ginoo, nihaom ba ni sa sugo sa Ginoo. Bisag ka ng inyong pagsimba diha. Nihaom ba na sa sugo sa Ginoo? O kung saon pag-ila ang sugo sa Ginoo, ang tanang buhat nga makapalayo nato sa sala, kana sugo na sa Ginoo. Sayo na kayo Kay baon naman kita unsay sala. Kana mga bata ninyo magdagandagan. Niya itukmod ang inyong TV nga flat screen. Niya inana ba mahog. Niya human sana mabuak. Sala na dili. Sala. Pataka lamog sa gididan dito sa Ginoo sa pagdagan. Gididan Wala. O niya kanang bata tukod mo na siya kay nidagan man natukod diyan TV. Niya na buak imong TV. Unsa mo na di na sala disgrasya. Aksidente. Di ba? Niya kanang imong anak nga 1 year old nakakitag kandila gisilaban inyong kurtina nasunog inyong tibok balay sala na dili. Dili, wa man sanay kabuot nga imong sanang gitagaag kandila. Ang pasabot nako ang sala kana bang tinuyo nga desisyon aron magbuhat og dautan. Tinuyo ba? Tinuyo.
Dili aksidente, panalitang pare, aksidente nakakita diha nga wa manapo. Dito sala, pero balikan na kung tanaw ka to, sala na to siya. Pero ano lang, uy Lord, unsa man ni? So gamiton ka reverend, ay Lord. Ali na lang kumutanaw sa kramentaryo. Ana ba? Aw di na to siya sala nya buntogon ni resonahona. Para ko na tanaw nimo sa imong cellphone, ay mo pop up diha nga nagbikangkang. Ana. Anya, og mutanaw ka, uy Lord, di man ni mao. Ay off dayon nimo. Di na siya sala. Pero imo ganitong i-open og balik sa manto, kana sala na siya. Desisyon ba? Desisyon. So ayaw pag desisyon padung sa sala. Desisyon gyud padung sa Ginoo. Ug ang desisyon padung sa Ginoo nagkahulugan nga buhaton nako unsay gibuhat sa Ginoo niining maong sitwasyon. Pananglitan ang imong anak din agyud maminaw nimo. Adto na lang sa TV, adto na lang sa internet, 40 pag yung tapulana, manghasi pag yung dili pa kanon. Kung sa may buhat sa Ginoo para anang klasihas tao, yaw-yawan, silutan, ang Ginoo dili. Ingon siya, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Amo na, sigihan nimo siya atiman, hangtod mamatay ka. Ano mo na desisyon. Nya inyo nang himon, mga ginikanan. Pilit ng inyong dila sa inyong lingagngag. Ngano man, magsigi kag pamalikas, magsigi kag panunglo, magsigi kag yaw-yaw kada adlaw, mura kag plakang guba. May pagdi na lang ka magtingog. Kay nalimot na kas Ginoo, nagpakaginoo na ka. Ang imong kasuko, mo na nagpakaginoo nimo. Kung kami sang mga pari, maghuna-huna namin nga kami mo itagiya aning maong parokya, aning maong simbahan, nga kining ato rong gibuhat dining project, ako ni. May pagmupilit sa akong dila, akong lingagnag. Pwede ra gyud ko mamatay karong gabi mga igsoon, kamoy bayad aning nahibilin. Bitaw, pwede ra gyud na. Di ko maghuna-huna nga ako na yung mahuman sa ding niya, maingon sa ko, kamo man sa gahuman ani. Ang ato mga donors, benefactors, nga wa gani ang uban makaanhi pa sa atong simbahan. Napagani ni donate nato karon og mga 200,000, ingon ni siya, asa ganing inyong simbahan pa dir? Nako pun iusag 200 aron mo kadumdum ka sa among simbahan. Ngano man na? Gipangtandog sa Ginoo. Gipang-imbitar sa Ginoo. Unya ako na ang kunon nga ako, may pagmupilit akong dila sa akong lingagngag. Pakauwaw lang ko. Mabalaka ko ani, oy di ko balaka oy. Pwede ra gyud mig magtaban sa madre ugma. Wa gi problema no. Kun mo desisyon ko ana, pero di sa ko mo desisyon kay dautan man na. Sige manindog na ta. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa basahon sa tong kuana pagbangutan, naghisgot og usa ka sitwasyon sa katawhan sa Dios nga haom kay sa atong kahimtang karon. Matod pa didto, nabihag sila niya ang ilang kahimtang, porti nagyong paita, ang ilang mga anak nangayog pagkaon, nangayo og mainom, unya way ikahatag hangtod nga ang mga ginikanan nagkugo sa ilang anak, nangamatay ang ilang anak sa gutom ug sa kuan diha sa ilang bukton. Kining pandemic ug magpadayon gining pandemic, di gini mahuman. Moabot yung panahon nga daghan kaayo ang mga matay tungod sa gutom, tungod sa uhaw, dili tungod sa sakit nga pandemic. Tungod aning wa natay trabaho, wala nay operations ang atong mga businesses. Di man ka sustainer, magsige lang tag pangisda, sige tag amadugay mahurot gining tanan produkto hangtod gyud nga mga matay na ta. Pero dunay gisulti didto ang unang pagbasa mga igsoon nga importante kayo natong mahinumduman. Niingon didto, ang inyo mga propeta pulos mga bakakon, wa sila magsulti ninyo sa pagbiya sa sala. Tanawa ha, kana nga istorya ba? Ang inyo mga propeta pulos mga bakakon,
wa sila magsulti ninyo sa pagbiya sa sala. Kay kini diayng sala mauni ang hinungdan nganong naatay mga kasakit, nganong naatay mga sakit, o nganong naatay kamatayon. Mayning usbo nato aron mahinumdom hasta ning gawali. Kining sala mauni hinungdan sa kasakit, sa sakit, o sa kamatayon. Saman mo agree, disagree. Mauni ron kita. Nya sa ato rong pag-atubang aning pandemic, unsa may atong gisangyaw? Social distancing. Unsa pa nang uban? Mask. Wear mask anywhere. Nya hugas kamot alcohol. Nayuban ingon tuob sa kuan init. Hangtod na naglalis na lang diha sa social media. Ang katong pabor sa tuob ug ang dili pabor sa tuob. Nasay uban ning kaon anang naang inom anang tubig nga init nga naay asin o sa pana naay limonsito, naay tea. Pero jutay kayo ang nagsangyaw mamiya na tas atong sala. Mamiya na ta aning atong siging abortion, siging premarital sex, kining atong pornography, kining siging pamakak, kining siging atong dinumtanay, siging away, kining atong kadawo, kining atong kahakog, nga hasta mga managsuon, wa na magtingganay ilog anang yuta, kabilin sa ilang ginikanan, nga namatay na sa dintaon. Kining atong pagkaigihan aning atong mga yuta nga wa nay hapit agiana ng atong mga silingan, bahala naghuot na basta di gyud din ako pahilabtan ng akong kural o kining akong tanom dinhi. Hunong na taani. Unsa man? Mura kog nasuko no? Kakamusad pa dir hunong na mo anang inyong secret. Ay sad mi giapil oy. Aw apil sad mi manghunong ta. Ang gisabwag unta rog maayo dili lang ng tuob, dili lang ng mask, dili lang ng social distancing, kung dili pamiya na sa sala. Nya ilisi na og paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay aning atong mga nawong o kining atong kinaiya. Di ba? Ang pagtabang sa mga kabos, dili ang pagsalikway nila. Ang pagduaw sa mga binilanggo, ang pagpasulod diha sa inyong balay, dako ra ba kay dang inyong balay, ang pagpasulod sa mga way balay diha, dili kay pasagdan lang na silang namilit sa imong kural, mura in tawag mga sisi diha nga nagpilit sa kural, nagtabon-tabon anang plywood o kanang naang karton. Nga imo pag na silang kasab-an, hinginlan, patid-patiran. Kana unta itong isang yaw karon. Niingon dayon dito sa atong ebanghelyo, sa katapusang porsyon sa atong ebanghelyo, niingon dito aron matuman ang giingon sa kasulatan, siya gayod ang makaayo sa atong mga sakit. Kanigong pagbiya sa sala, mga igsoon, inigbiya nato sa sala, unsa may mahitabo? Maduol dayon ta ni Kristo. Kay si Kristo mianhi man aron pagluwas nato sa sala. So kinsa tong tao nga maningkamot pagbiya sa sala, pagbiya sa mga bisyo, maduol dayos Ginoo. Kinsa tong tao nga magsigig pakasala bisag gamay or dako nga sala, mag-anam og kalayo sa Ginoo. Nya ang Ginoo may healer, ang Ginoo may tinuod nga gamhanan nga makawagtang aning tanang yawanon nga mga sakit, mga kasakit ug kamatayon. Ug mopaduol ta niya, siguro gyud nga maayo ta. Tanawa ang senturyon, ni paduol siya ni Hesus, mihapa pagani siya sa tiilan ni Hesus. Niingon siya, ang ako in taong sulugoon nagantos. Sugo alam ko. Mao man ang pagpaduol. Di ko magbuot-buot, sugo ako. Nagpakaulipon siya ni Kristo sa ato pa. Ug unsa isulti ni Kristo, iyang sundon. Nya ang isulti ni Kristo mao man dayon una man gid ang isulti, biyai ang sala. Kun mosunod ka nako, biyai usa ang sala. Ana. Di pag hapa sa senturyon, pag ingon ni Kristo biyai sa nang imong sala. Nakahinumdom dayon senturyon,
naam day ko'y mga tao nga usahay akong masinghagan inigingon ako buhatan na niingon day siya ako bitaw Lord naaman ko'y mga tao sad nga akong ingnon mulakaw sad inong duol sad ingna lang ko ana sa ato pa iyang giangkon nga siya di ay magpakasulugoon sa iyang mga sulugoon. Kana bang makamatngo na ka nga amo? Makamatngo na ka o makafeel na ka, mubati na ka sa gibati sa imong mga tao nga nag-alagad nimo? Kana bang ako isipari, mubati na ko sa gibati sa ako mga sakristan, sa ako diri mga kaubas, kumbinto o sa mga nag-alagad sa simbahan? Kana bang mubati na ko sa ilang pagbati? Kana bang mubati na ko nga minus nagyugayo ang kolekta kay nahurot-hurot na sa dinyo gasto? Di na lang ko magsigingon donate gyud mo dinhi kay ni apagitay project. Pero ngay mo donate mas maayo. Ana na lang. No? Lain kay bugtinan-awan ako. Kana bang mubati na ka? Bika mo mga asawa, mibati ba mo sa gibati sa inyo mga bana karon nganong tuan na lanas manok gasigig hapyod? Nibati mo ana mga asawa o sige mo yaw-yaw. Ikaw no, wala gyud biso. Daon ka manok, sige manok. Nibati mo mga asawa nganong inyong bana sige na lagi nag-inom. Ha? Wano, ang inyo analyson na yon. Kamo sang mga bana, nibati sad mo nganong imong asawa sige mo nagyaw-yaw, nganong sige mo nagputak-putak, nibati sad mo ana. Kay nara ba say mga bana ingon na yun, oh, nganong niadto man kas imong barkada, wala gi ka nag-text nako. Wala gi ka nananghid nako. Mingon sa dayon ang bana, oh, unsam ka inahanti ka? Unsa man ko diri? Batang gamay nga mananghid pa ko nimo. Dako na ko may kabuot nako. Mga buangong mga bana. Pananghid sa imong asawa kay mao na nay imong kapikas sa kinabuhi. Kapikas. Pasabot dili ka makabuhat og wa na siya. Di sa na siya makabuhat sa iyang kinabuhi og wa sad ka. Pag pananghiray taon mo dili tungod kay dako na ka, kung dili kay nahigugma ka. Mao na siya lungtad. Ako sad isipari mananghid sa kus ako mga kauban diri aron di sila magpangita asa man tos father mananghid pug kus akong sekretary nila diri mulakaw sa kuha kay mag-date Miss Madre ang anak. Mag-counseling me. Ana, di ba? Di lang nako isulti ang tanan, pero ang uban isulti sad. At least ba magpananghiray. Mao bitaw tong mura sa kog nalain ba nga akong sakristan di kausa nagmisa ko wa manaog kay galain day yang lawas perti na kong huwat diri abot na hapit og 6 minutos 7 minutos batong hinuwat wa manaog nya ang yar gyud rason pag naog kusmod kay nang lain mo akong lawas bidan lain di mo lawas ta lami agyong imusmos dito sa kaniganing aning lamisa. Sa ako lang gibati ba? Pero ningon na ko, sige dong, saka nga to dong, pahuway dito. Paglakaw, may tagmatay. Di ba ako naingon na yun eh. Pagbisa na ko, naingon ko, ayuhay ang taon ginoo, nga akong sakristan, kaya wala ba taon to kanaog, pero ako, gikasabag ka diyo. Pero at least ba mo bati? Sa nga makasasala, masad ko, sa ninyo anak. Pero magbasol na sa ato mga sala, kamo mga ginikanan, dibati ba mo ngano ng inyong anak, gasige nila nagtanaw sa cellphone, sige nila nagduwa diha, sige nila nagtanaw sa computer, nga mas mura pa sila suod kaayo sa computer kaysa nimo, isip ginikanan, nibati ba mo anak? Si Kristo mubati gid siya. Pagsaka niya dito sa balay ni Pedro, wa siya ingna, gihilantan akong mama pader, aw akong mother-in-law ba to ni San Pedro, iyang ugangan, wa, nitanaw siya, oh, unsam na isa, hilantan na Lord, giduol din niya, nibati siya, nga ang gihilantan, nagkinahanglan og kaayuhan. Si Kristo, mibati nato karon nga nagkinahanglan tag kaayuhan, ang iya na lang gibaabot, mao kini, nga moduol taniya, nga mopaduol taniya, kaya ang iyang gisulti nato, mingon magin siya, come to me, all of you who are heavily laden. Cast all your burdens upon me. Di ba? Niya karon, asa man ta mo paduol? Kasagaran nato adto ta paduol sa nanghatag og ayuda. Adto ta mo paduol sa mga tindahan. Adto ta dito or kadto nanghatag og kwarta. Ayaw, ay sa paduol dito, paduol usas Ginoo, mag-usisahay usata,
unsa may nakapaduol nako ros Ginoo, unsa may nakapalayo nako sa Ginoo. Kung ikaw bana gasigi na lang ka diha og kuyog sa imong barkada, sige na lang kaghapyod anang manok, dako ng sala kay wa na kay gibuhat para sa imong asawa. Sugod karon kuyog sa imong asawa, hapyod sa imong asawa, mo na iilis diha. Ikaw sa asawa, sige na lang sa kagyaw-yaw diha anang imong bana, sala na siya. Sugod karon takuma ng imong bakba, sige na lang paraig sa imong bana. Kung ang manok iyang gihapyod, ikay tigbugwak og tubig, siya'y tighapyod. Ana, no? Kay bugwakan nagtubig na sa ko'y manok sa una, kumantong bugwak, mo ba Brad? Bugwakan nagtubig. Ka mo mga sugarol din eh. Ana, bugwakan tubig niya, pidapyoron, ngari sa agtang, ana, ngari sa paa, ana. O, ikaw ko rin tigbo, adong ako'y bugwak dong may, kay hapyod, ana. Madugay, ana, ikaw rin mabugwakan. Pero at least kamong duha, kuyog na mo. Ana, harumawa na ng inyong sala, sige, yaw-yaw, ana, diya. Kamu sa mga ginikanan, imbis magyaw-yaw mo sa inyong anak, nasigduwag computer, may pagmuapil mong duwa. Sige lang mong kapildi. Pero at least, nagkakuyog na mo. Kamu sa mga anak, sige lang san mo diag atubang sa computer, may pagmutabang mong panglaba, mutabang mong panglimpyo, mutabang mo dito lungag, bahala nang mahilaw ang kanon, basta nilungag ka dito. Mayingon gina imong mama, ay nice, kaiday, maglaguto man. Pero sige lang, basta sugod na ka. O kining tanan ato ning buhaton magbinatiay ta sa ngalan si Kristo, mga wagtang ang atong sala, mawagtang sa ning COVID, dili social distancing ang gikinahanglan, kung dili closeness of hearts, closeness out of love, closeness out of faith in God. Mura na kog nangisog, manindog na ta.